siya kaya matang mati. Kaya pinakawarawa di pa gitu. Dia mana pa masaya. Tes kan ya. Aku na tetap buka ini. Nah, masaya. Dia pindah waktu yung di pangron. Dia mau Baka mo araw. Pag ito ka. taruh masih. Masaya kate ya si Ita. Ita kawarong mo. Oh my god! Datang pira. Bisa puno. Depan mau. Puro tua. Rutua. Why? Final. 1, 2, 3, 4, 5. Dahil labura. Final dong. Pinan. Rutua. Why? Teka una. Awat ang tangalo. Ya ka ako pangalan nito. Kalau puno na mawan. Biro kasi para mga perduna. Ata. Nah, pinan. Teka una. Saan? Sige ito na. Pinatalo bumimit ang orba. Apa? Rakan. Rakan. Lima. Ando. 1, 2, 3, 4, 5. Ya boleh muji. Oh. Sekarang mengatakan. Nama ada ya? Bilang mak. Bilang mak. 2. Kenapa bisa 2? Oh. Ah. Oke 2. Bumi aku. Sige na kaya pa sa gusto. Tinggi bigla sa dami. Sa Manila. Ano? Iya pun. Yung mga Ito yan eh. Ah. Oh my Sige na. Laon na yan. Diba nakaganto ka din? Ocho sa mga kukuha nga. Pira lang mo lang na yan. 1, 2, 3, 4. Nasa pulo kaya. Sa pulo. Napolo. Oh. Sa pulo kuman. Pira yan. Napolo. Sa pulo. Saya tak yang kau di buta. Mana dia betul ni ya? Piran. Arka. Oh my god! Sige. This one. Tabla buki. Nagtulo na kayo eh. Sige na. Tabla buki. Sige, biar aku ang sige ya. Biar tayo dulu. Oh my god!